Na guys. Oh. Na guys, laba-laba guys, no? Na, Na. Ha, balay ka? Nami man ang mga bato diri guys. Ginaistaran sang isda guys. Na, diri gakupo ang isda. Labi di man yung madalatanan bi. Mahulam kita dito limas. Dito anay kay Jimar kay ato lang karon ano gali padalas kay Jimar gali. Ha? Dala ding iban bi. Ara guys nagtaob na nga daan nagpaamat-amat na dako ang dagat hala madanlog bala ina diri. Hala ano ni siya? Hindi man ni siya bungsod ano ni siya man?